Indeed, the reason we live no is to worship God. And before then, magsugod ta with a prayer. Ginoo, salamat Lord for this brand new day na imong gihatag kanamo. Salamat Lord na kami tanan nakamataan ning nindot kayo na weather. Salamat for holding back the rain. Even Lord for protecting the city sa baha. Salamat Lord sa grasya na makapaminaw na pud kami sa imong pulong. Tabangi kami, O Lord, lalo na sa kanina importante na season sa amohang local church, sa imuhang local church, O Lord, na aduna kami daghan gakahitabo na ay rebuilding, renovation, na apoy transitions sa leadership among giampo, O Lord, na imo kaming panalanginan sa imong pulong, i-guide mo kami sa imuhang kamatuoran o walay lain yun, Lord, among saligan kung dili ikaw. In Jesus' name, amen. Akong kasing-kasing karon no, naa sa puno sa pasalamat sa Dios, sa nako sa in-awe sa iyahang grasya, sa iyahang gugma, sa iyahang mighty power, na ang Diyos nato ang iyahang kabubuton perfect gayud. Ang atong Diyos ang iyahang wisdom maayo gayud ug wala gyud kay ma-question. And even ang iyahang timing, no? He is indeed the God of timing. So, akong mensahe na akong gitahasan ko karon sa atong mga elders is for the next few weeks, Lord willing, leading to naatay ma-install, no? Naatay ma-install na mga bag-o na mga butay na mga elders. This is going to be a 4 weeks process. And magsugod gayud siya sa pulong sa Dios, no? And naatay 5 ka incoming bag-o na mga elders na ato ra mga kauban dinhi, no? Na by the grace of God, taas-taas po niya among giagian ani since last year na nagtuon kami sa Bible about the kani atong agian karon. So nauna lagar ni sila and then kita karon bilang ang simbahan sa Dios. Finally, no, karon na buntaga magsugod punta sa kaning biblical eldership, no, ang biblikanhon na elder or pastor. Now, to give you a brief history, no, nganong kuan ni siya, ang Dios gyud ang atong mapasalamatan ani, iyahag yung timing, iyahang wisdom naa gyud ani og wala gyud sa tao is this 2014, no, 2014 naa na nakita si Pastor Al, ang akong dad, no, na naanay need for leadership transition, meaning nakita niya na iyahang edad, no, naana siya sa advance na tuig, nakita niya yung mga kauban po na elders na no, mga wala na yung mga puti buhok diri, no, puro na tana wala na yung mga itumog buhok, na yung mga puti buhok tanan, and so nana siya desire and nagsugod na sila ana. So 2014 there were actually lists of name that they prayed for and made, no, naghimo na sila lista og kanong 5 na atong i-install 1 month from now would be in it, no? 2014 as well, I can remember, last quarter of the year, gibisitaan ko sa balay ni Pastor Ruben, no? And I don't know if Pastor Ruben can still remember this, bro. Gikuyo gyud niya si Hazel og si Rubili, and nagbisit gyud sila sa amo dinner time, and moment na time nagka-consider gyud mi ni G whether we will go full time in pastoral ministry. Kay at that time connected pa man ko sa amo ang negosyo. I was a full-time businessman while nagtabang ko or nag-lead ko sa youth ministry which is Inside Out lugar. So youth team leader pa lugar ko ato. And naagyon ang call man nato ni Lord. There was that long process for in my life, no, until 2014 usa na sad gyud gigamit mightily si Pastor Ruben to really affirm the call of God in me na mo proceed ko to full-time ministry. And so, no, I believe kanigin siya na process dili lang ni sa usa ka tawo gumikan, but the Lord was impressing upon several of us, many of us na naanatay
nindot kayo no na if we could have elders for GCAF, more elders for GCAF. Now, 2018 man ko nakabalik gikan sa seminary. Nauna diri si Jay, no? So usa sa bunga lugar ato na time is naila nato si Jay dito, and then we got connected with the Catane family, and they came here, and it was a huge tremendous blessing for all of us, no? And si kuan lugar, then after a year ato nag-submit na din ko og biblical proposal 2019. So mo ni ang usa sa part atong proposal of biblical eldership no, knowing na naatay mga commands, qualification na gihatag sa pulong sa Dios na mo ni ang usa ka elder dapat, mo ni ang usa ka pastor dapat, na mo ni iyahang karakter, iyahang mga not responsibility, iyahang commands no on how or what it looks like to be an elder in his church. Now, if I would describe going back from 2014 until today, to describe it briefly, gitugtan ta sa Ginoo, na muagi ta sa usa ka taas, kung naon nato almost napulo ka tuig or more even, I believe, na proseso na kung atong kuan ba unsa kani siya kani kung tan-aw nato na giluto no, sometimes parat, sometimes pait, no? Sometimes tamis, oftentimes sakit, but naagyod kanunay ang paglaom, naa kanunay ang hope, no, na God was working, and this is really one evidence of God working in us, to us, through us, for us, na ang elders karon have agreed na magwali na tasugod about biblical eldership. Now, manotice ninyo sa the next few weeks na kung maggamit-gamit ko og pulong na elder, overseer, pastor, puli-puli na ko na siya o gamit. No? Nga naman, because kung tan-aw ta sa how ang ato ang Ginoo gigamit niya kaning mga apostles no to write the Bible, ginagamit man pod nila as interchangeably, no? Si elder is pastor. Si pastor is an elder. Oh, usahay mo gamit sila og overseer, taga pagtan-aw, taga lead, taga manage, no? Overseer, usapod is bishop, no? An officer, a leader in the church. Same na sila na office. Naamagod ta karon no na sometimes atong pagsabot is ang full-time na elder si pastor. Naadayon ta sabot karon na si elder dayon tong mga dili full-time, katong mga dili full-time sa simbahan, sila ang elder. And so nakita nato no na even the way we have structured sometimes, medyo, I would even really go and apart gini sa proposal no, mobalik ta sa giunsa og structure ang atong leadership sa simbahan sa Dios, no? And so, nakita nato na dili lang na dinhi sa Acts 20:17 na mugamit lugar siya na si Pablo nanawag siya sa mga elders sa simbahan. And while nagstorya sa kaniyang ibang tawag ng mga elders sa Ephesus, iyahada yung giingna no na kamo pagbantay kamo no, because nga naman bantay ang flock sa Dios kay ang balaang espiritu may nagtawag sa inyo ha, siya may naghimo sa inyo ha as elders. Bantay ninyo, dili elder ang gigamit no, overseer. So katong mga elder, yan ang gitawag karong overseer. Makita po na nimo sa Titus 1, Kapitulo 1, versikulo 5 ug 7, no, na same gyapon. Miingon gyapon siya, Titus, mag-appoint ka diha og mga elder in every town na naay simbahan as I directed you. Sila, kada imong gina-appoint karon is an overseer of as God's steward
o kailangan dapat above sila reproach. Nakita na po nimo no sa 1 Peter 5 verse 1 and 2 na gisulti na po diha no na si Pedro niingon siya sa mga elder, sa mga na ingon sila, kamo mga elders sa 1 Peter 5, 1 and 2, i-shepherd ninyo ang church, i-pastor ninyo ang church, no? By exercising oversight, no? By overseeing as well. So, nakita nato that si Pedro mismo gamit niya na iyang tulo, no? So every word actually, masabtan nimo, overseeing describes a leadership function, elder describes a parang maturity, no? A pastor describes another way of how this leadership looks like na muratag shepherd, dili dita katong mangulata or manugo na commander or general, no? Kundi shepherd ni ga lead personally sa sheep, no? And then mao lugar ang atong idea na ingana ta. And just like, no, klaro kay sa atoa din sa GCAF na wala tay elder na babae, I pray, no, na kami with Bonbon, with Lani, and all the lady ministers nato here, no, na we are also going to be teaching us, all of us here in GCAF, na we should also kanabitong look at the office and leadership of the church na wala may babae na pastor. Wala may babae na elder. Kay lahi man ang kabubuton sa Dios in the way ihatang structure in terms of leadership. So, the way among hangyo karon, among itudlo sa atoa is if mo tan-aw mo kang Bonbon, imo silang itawag, ayon na sila tawaga og Pastor Iris Jane, Pastor Bono, or Pastor Lani, but call them minister, no? Lady minister or ate, no? Or call them by their first name. And we would also be, kami ni Jay pod o ni Marvin Jo, no? Na dili pod mi kailangan ninyo tawagon og pastor because all of us are brothers. No, this is just a title. We don't need the titles in order to operate as a shepherd. So feel free, no? Tawagon lang minimo sa inyo among mga pangalan. So that would be in a sense, no? For me, lalo na would be a something na maprotektahan po ko ninyo na maging proud ko. Kuan kay ko, pastor kayo. No, so it can also feed pride, no? So I listen na ingon si Jesus, no? Don't let anyone call you father, don't let anyone call you teacher kay usara tong amahan sa langit, usara ato ang teacher, no? And that would be really, he was talking about the pride in the spiritual leaders magud ato na time. And so money, no, side bet tagamay na the way ta, as we go to the past few weeks, ayaw mo ka-confuse if mo gamit ta o overseer, elder, pastor, bishop na words. Makita na ninyo sa scripture na ito pang basahon, tungod parihara na sa na office. So as a usapod ana na kuan lugar, the way we apply that lugar sa atong kinabuhi is dili na to tawagon ang mga mga deacons as elders, no? Just like we will not also call deacons as elders, elders as deacons. Kay lahi po na sila ng mga posisyon. But we karon, the 4 weeks lugar, we will really look at elder, the position, leadership position of elders. So, I'd like to invite mo no sa 1 Timothy chapter 3. 7 ka verses atong tanawon for the next 4 weeks. Pero this morning, tanawon lang nato ang duha ka verse. Tinuod kining maong panultihon. Ang nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan, nagtinguha og maayong buhat. Busa, kinahanglan dili masaway ang pangulo sa simbahan. An elder must be above reproach. What's going to happen in the next weeks is this. 2 weeks, magwali ta, sugod, o karong buntaga, iwali nato ang murag general overview, introduction sa biblical eldership. Next Sunday, Lord willing, tan-awon nato ang individual na mga qualification na gihatag sa kaning verse 2 to 7, no? And
ato dahil mapresentar kaninyo ang 5. So meaning next Sunday, makita na ninyo or ma-introduce na namo sa inyo ang 5 ka elder candidates. And then, kita na yon for the next 2 weeks, after next Sunday, so meaning pag-presentar sa kanila 5, 2 weeks dayon mag-ampo ta together, ug as maminaw ta sa pulong sa Dios regarding sa kaning importante kay na position of leadership sa iyahang simbahan, among i-invite kamo tanan na kung naamoy question, naamoy pangutana regarding sa katong 5 na ato ang napresentar sa ilahang kinabuhi, pag paminaw ninyo sa pulong, naamoy question na murag dili lahi lagi akong gakakita or nahibaw-an ani na tao. Pwede mo message sa baya sa messenger, text, tawag, pwede mo moduol personal, mo express sa inyong concern, o ato og yung i-do our best to really see it through. Dayon, Lord willing, kung naalugar din na kitang tanan mo ingon sa pulong sa Dios na 2 weeks has labay, we affirm, no? So kung naa inyong affirmation after 2 weeks nasukad gi-presentar sila, nagampo ta, kung naabay nangutana atong ginatry og tubag, then ato silang once again hangyoon na mo anhi na pod sa ato and then i-invite nato si District Ministry Supervisor, si DMS Montes Claros, because we are under Kamakop, and then ato dayon silang i-install bilang the leaders, the elders of GCAF. And this time around, naami ginabuhat karon na para naay constant check bitaw sa kasing-kasing, sa kinabuhi. Naami season karon na wala pa na siya na finalize kung among season lugar, for example, will be 3 years. So every 3 years lugar, naay kanang kailangan mag-sabbatical dahil si elder. So example, ako, every 3 years, mag-sabbatical ko for 1 month, i-excuse ko from my duties and responsibilities dinhi as a pastor, because ang purpose ana lugar will be to evaluate my life, to evaluate my call. Lord, naana ba'y problema sa balay, Lord, na dapat atimanon nako, napasagdan na ako, Lord, tungod sa busy sa ministry. Lord, naana ba'y mga dinhi pa bagyapon ko nimo ginatawag bilang your servant and shepherd. And once matubag na siya, pinaagi sa pagampo, evaluation by brothers and sisters and fellow elders and deacons, then muingon ang sa ka-elder, yes, we affirm, I affirm ang call, dinhi pagyapon ko, and then padayon na pod lugar. So this would be ang ato ang proseso na karon moving forward in terms of this biblical eldership nato. And so, Lord willing, mo na siya So, March 12 lugar would be the planned, Lord willing, na installation sa mga elder candidates nato. 2 weeks from now, next week lugar, mapresentar sila here para mailhan ninyo and maampuan na dayon sugod. Okay. So, nganong ingani na ta karon? Well, dili lang ta mutanaw sa layo, but kabalo na punta na dinhi sa 30 tuig kapin na to sa GCAF, kadaghan na pod kita ni agi og sakit tungod sa mga tao na makaingon na involved sa leadership. Dili na nato maihap pila sa praise and worship leaders na daghan kay taog na matikdan na mga problema. Dili la, pero ang atong gistoryahan man here is not praise and worship leader. Ato mang gistoryahan here are elders, pastors, people who have been called by God, gibutang sa Dios na to lead the church, and indeed nahitabo na gyud na dinhi na the people with the title, the position of pastor, elder, na daghan kayo og mga leadership failures na nahitabo na pod even here in GCAF. And we should learn from that. One of the people that grew up here in church as a child, nakita nako daghan kog mga leadership learnings na learn sa akong papa, and ga-learn pug ko in terms of when I would
either see no ang when dad would how he would handle things, even sa katuyahang later on na realize na wala dapat ingani dito, no. And so naka-learn ko from both when dad did the good things, and naka-learn po ko when dad also made mistakes. At the same time, as a Sunday school teacher sa una in the past, as a kids youth team leader in the past, as nagadeal na po ko karon sa mga adults, no, nag-learn po ko sa mga leadership na sa taas ako every time when they would also do well in the Lord, and also in the times that naay mga lapses in the Lord, no. So dili siya something na makaingon gyud ko na sayon ra lisod gyud ang leadership, naagid say dako kayo na cost, and ang mga decisions pag yun no, because you're involving with lives, naagid siya costly kayo if mapadulong ta sa lahi, no? If the leaders nato will, for whatever reason, dili nila buhaton ang dapat, no? Or for whatever reason, buhaton nila ang dapat dili, then naagid siya deadly consequences. So knowing that, then dapat na ma-set up nato ang openness, transparency, and accountability, no? Because we know na even though we may try to do our best, we may have good intentions, no? Naagid tay ways maybe or sometimes things na happen na dapat gyud more than one person would just So we believe no that God has set up ang simbahan na is always going to be not by one person but by a group of men called pastors or elders, no. Naagi na sa Bible makita nimo they are a council, they are a group, no. And no, Peter is one of them lang, si James o sa kapilar, pero he's one of this council of elders, and they are working together. So we know the deadliness, the costliness kung ang leadership will go wrong. We see it sa ato ang government. We see it sa atong homes. Di ba? Now, as Christians, importante gid kaayo no na when we go to church, we should actually see an example of good leadership. You see, sa tanan kalibutan, di ba? Unsa man ang time na hayag kayo ang simbahan or naayang saltiness. Dili gyud na mahitabo na naa siya saltiness or light kung mawala iyang holiness. See, the church is to be holy, pure, di ba? Just as we are to be loving others. So, that's the sense, no? Na kaning biblical leadership, as we'll go through, mingon, sure ko, naiuban sa ito, mingon, lisuda, ana, uy. Grabiha, ana, di na mga requirements, uy. Because, so, that's why, wala ako ni so good sa diretso og just giving us the requirements, explaining to us the qualification, ni so good ko sa the importance, nganong ang Diyos sa iyang kabubuton, sa iyang kamaayo, sa iyang wisdom, iyahaman ninggi hatag na sugo sa simbahan na atong mga leaders dapat ingani sila. And so, ang atong pangutana, ang ato ang pangunang punto, our main point, no? Ako yung klarohon, para klaro gid sa ato karon, no, na kani, this is the main point of the sermon, no? Ang mga tao nga maoy mangulo or nangulo sa simbahan, kinahanglan kwalipikado sa pagbuhat niini. Grabe kataas ang at stake here, no? So, it should be that the elder, the pastor, should be biblically qualified to lead. Because, di ba, daghan kayong mga pamilya na buak. Ahaman sila makakita og usay itsura sa usa ka pamilya na nay amahan, nay inahan, na naghigugma ay anay, nay bana, nay asawa na naghigugma ay, nay mga ginikanan
higugma sila mga anak, it should be in God's church. Kung ang mga tao sa kalimutan, grabe ha, mga leaders, grabe, corruption, left and right, ahaman sila dapat makakita og leaders na dili gakadala sa laog, sa love of the world, no, lust of the flesh, but it's really God's church. And so, dapat, no, we should not settle for anything less here, GCAF. We should just really, no, believe that the Lord, kung mo ni ang iyang gihatag na qualification for the elder, we believe na siya'y nagtawag, ang Balahang Espiritu, ang galid sa mga tao, tawag sa mga people, ani, and He will be molding these people na by the time, no, makita nato sila here being involved, loving God and loving others, makita nato na they have actually been living out the qualifications, and it's our job, it's our duty as the church to recognize these men and to submit to their leadership. So you see, this is going to be a wonderful process, no? Dili sa pasabot sa sayon, dili sa pasabot puro ni tamis, nani parat, nani pait, pero this is something that we can always hope for. It's a beautiful thing. So atong pangutana moving forward would be this. Kinsa man karon ang atong mga pastor or elder? Ug unsa man ang ilang spiritual nga mga kahimtang? Kumusta sila? And then, kwalipikado ba sila alang sa serbisyo? So this is moving forward, no? Na kung kinsa man ang atong all of our elders right now, kinsa ning mosuluday karon, mo ni ang atoa as His body. Every member is important in the body of Christ. Kita tanan, no? Later on, we will go forward and saying na dapat walaon nato even kanang naiuban sa ato mingon, no? Ay, member lang manggug ko, elder man na siya, pastor man na siya. Wa ko'y karapatan mosulti sa ilaha. No? Even sa kanaan atong tanawon and what it really means in terms of submitting, the mutual submission is there, no, the accountability is there in the church. And so, broad strokes, no? Broad strokes. Ngano gihatag man sa Ginoo, pinaagi kang Pablo kaning mga qualifications of an elder sa usa ka batan-on na pastor na si Timothy. Para kumubasa ka sa 1 Timothy 3, dili na siya something na mura kag natay checklist bitaw, mura kag naa kay recipe na nagluto ka, naa kay manok, check. Naa kay asin, check. Naa kay paminta, check, no? Dili na siya checklist or a cookbook na gi-follow lang nato na wala ni siya'y rason. Naa man ni siya'y rason. O kung masabtan nato, masabtan nato o matuhog nato na kani siya importante gid kay ni siya natuhuan nato og tumanon nato. And so, ang context ani sa 1 Timothy is si Pablo, usama na sa church planter, missionary man na siya. So iha man ning gitanom ang simbahan na tawag na to Ephesus, no? Na naa sa syudad sa Ephesus. So Ephesians, no, because gisulat niya ang letter kang Timothy na addressing the Ephesian church, no? So Ephesus, no, sa syudad sa Ephesus, and ang pagtanom ani ni Pablo, tulo ka tuig nagpuyo siya sa syudad sa Ephesus, sa kuyog sa kaning mga simbahan, o ginatudloan niya ni sila mga leader. So by the time, niingon si Pablo, kailangan na po ko mularga guys, after 3 years, naa na siya elders. No? Naa na siya elders na iyahaning karonggi tawag. That's why katong Acts 20, verse 17, iyang ipatawag ang mga elders, no? Kay mularga naman siya, ningingon siya na giwarningan niya ang mga elders. Ingon siya, guys, mularga na ko. Hangyo ang mga elders, ayosa. Daghan pa kayo may kailangan, tunan sa imo. Ingon si Pablo, abot ng panahon, kailangan na ko mularga. No? Tawag na tas Ginoo, kailangan kumutuman sa Ginoo. Pero ibo na iyang gihatag na bilin. Nagbilin si Pablo, anak siya, nahibalo ko, na pagbiya na ako, kaninyo, no, anhaan kamo sa mapintas nga mga lobo o wala sila'y sailuan sa panahon sa mga magtotoo.
Meaning, kabalo si Pablo na mo gining usa ka danger of the church, no? Kung naay mga false leaders na makasulod sa simbahan, delikado gayud. Peligro gayon, damage gayon. That's why hatag siya warning, ingon siya may papila unya ka mga tao diha sa inyong pundok nga manudlog, bakak aron pagdani sa mga pagtotoo sa pagsunod kanila. Niingon niya sa verse 31, pagbantay kamo sa ilaha. So larga na siya. Yan na nang gibilin. Napriso man na si Pablo. Napriso man na siya, na house arrest man na siya. So, dugay-dugay yun siya kagawas dito, siguro mga 2 ka tuig at least, no? And by the time ni kagawas siya, sa iyang house arrest sa Rome, nangamusta siya sa Ephesians, yadto siya dito, ug mo na din ni ang iyahang namatigdan. Ang iyahang gi-warning sa ilaha, nahitabo. Na sudlan gyud sila og mga false leaders. Problema na dayon left and right ang naa sa simbahan. It used to be a great church when Paul was there, no? Because when Paul was there, usaman siya sa shepherd na nagabantay and kaning mga tao, and then they were the church that planted many churches. During Paul's time, they were the church that really had so much impact, no, sa pag-share sa gospel, sa advancing sa ministry, and then paspas kayo, no? Pila lang katuig nawala si Pablo, pagbalik niya, nasudlan na sila og problema na. Unsa man ang mga problema sa simbahan, daghan, no? Pero if you just read chapters 1, chapter 2, before yang gihatag ning qualifications of an elder, makita nimo even in chapter 4, balik-balik pagyapon siya og address sa mga problema nila 4, 5, 6. So, buot sila nga mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios. Meaning, ang ilahang problema, internal na pod. Di ba? Kaya nga naman, gikan sa atong pagzil, no? Pag-share sa gospel, daghan, ang simbahan na motubo, managhan man gyud. And usana na kung masudlan tag kuan na ubang tao na moingon, oy gusto na ko ma-leader. I want to be a leader. And masayop ta og appoint og someone na maging leader. No? Usana sa ilang na-encounter. Na ay mga membro nila na gusto na mahimog leader. Gusto na matudlo sa balaod sa Dios. Apan dili pa man mature. Wa man din kasabot. Gusto lang matudlo, gusto sa leadership position, gusto sa feeling, no? Or sa padiaw nilang mga motibo, whatever it is. Pero ang problema is dili sila kasabot sa pulong sa Dios, sa balaod sa Dios. Ug therefore ang ilang ginapagtudlo mga mali. And so, ang trahedya na nakita nato na ay mga away-away, na ay mga ilad-ilad, na ay mga problema, and the tragedy here, if you trace it, daghan sila na problema, pero kung imo siyang tuhugon, mapadalong siya sa na ay problema sa ilahang leadership. Daghan kay simbahan, daghan kay sila problema, pero kung imo silang subay-subayon, ang problema, matrace nimo back to the leadership of the church. Sa mga leaders. Nakita agyon nato, na tragedy after tragedy, dili lang din na dinhi sa Pilipinas, dili lang din sa kadaghan na akong madunggan na magsubo gid akong kasing-kasing, daghan kay simbahan sa Kamakop, na daghan kay silang problema silang simbahan, and it had something to do with their leaders, no? Apil po di na biblical yun na problema. If masudlan ang simbahan sa Diyos og mga false leaders, if maka-appoint ta og mga wrong, unqualified, disqualified leaders, there will really be problems. Satan is active, no? Daghan kay siya og buhaton gayud. That's why if you're seeing na kanisa na context di ay gihatag na rin karon ni Pablo bilang pangkontra sa mga nakasulod na mga leaders sa simbahan sa Ephesus. You mean to say, Dave, na katuyang gilista na
an elder must be above reproach, an elder must be dili drunkard, dili pugnacious, anana. Naay mga nangaigo ato na mga elder sa simbahan sa Ephesus. Ang tubag gayud is oo. Gisulat to ni Pablo o gihatag niya, di ba? Okay, kung hanaon nimo, kato siya na qualifications, puro man na siya, maski every child of God should do. Dili lang leader. No? And the way, kung hanaon mo nakailata sa Ginoo o sa pulong sa Dios, daghan pa kayo wala na na-appeal sa lista. Okay? Pero kaniyang gipang lista sa bersikulo 1, taman 7, nga naman, because ang iyang ginahuna is ang naakaron sa sulod sa simbahan sa Ephesus na mga leaders na problema kaayo mo ni iyang gihatag kang Timothy. Timothy, siguradua na ang mga leaders sa simbahan pasad ani sila na mga spiritual qualification nila. So when this young pastor, ang young pastor, kung naon na to, youth siya, nasa sa 30 to 40 years old, si Timothy anya na time, will now go to the existing elders of the church of Ephesus. Dala-dala niya ang sulat og sugo ni Pablo, dili siya sayon na buhatonon. Existing leadership naman ang naa sa church of Ephesus. And sad og tragically, naka-allow sila og nagproblema ang ilahang leadership. No? And so, naakoy unom ka hatago na mga reasons why importante kayo o sa context nila, no. Unang-una, ang kasagara na hinungdan na magka-problema or naay problema ang simbahan is kay adunay mga dili kwalipikado or mga disqualified nga mga tao sa pamunuan. Nakasulod. For whatever reason, nahimo sila leaders, pero unqualified or disqualified, false teachers ni sila. By the way, when we say unqualified, disqualified, or false teachers, dili pasabot no na, grabe gina sila kabad. They are probably pinakabuutan, no? Mga helpful, tabangan, tinabangon, no? And then muna sila. Pero naa sila areas in ang life na hiwi. So in 1 Timothy 4:1, no, ang Espiritu klaro nga nag-ingon nga sa umaabot nga panahon may mga tao nga mamiya sa ilang pagtuo. Maoy ilang sundon ang mga limbongan na espiritu o mga pagtulunan sa mga yawa, nagikan kining mga pagtulunana sa limbong sa mga tawong bakakon o ang ilang mga konsensya, dili na mo bati nga daw gipasuan nga og binagang puthaw. Namanhid na. No? So whatever reason, dili na nila mapaminaw, makita ang ilahang sayop. They have, kung sa Hebrews pa, their ears have grown dull of hearing the word of God sa ilahang life. And so na-disconnect. So when always, no, na-disconnect that when the leader says and what the leader does, problema. Kabalo man tana ako, na mga ginikanan, no? Na mga mahal sa kinabuhi nato, no? Na na-disconnect sa ilang ginasulti o ilang binuhat. Maingon sila, I love you. And then, kadugaya, kung kuman na ay panakit, no? Na ay murag dili man na siya loving na action. Na ay disconnect, makaingon yun ta, problema, gayud. And so, kasagara, na ay problema if, no? Na ay leadership. So that's why importante kayo to have biblically qualified leaders. Ikaduha, gisulat ni Pablo ang mga kwalifikasyon sa mga elder or pastor aron matulid ang simbahan sa nasayop nga mga matulid ang nasayop nga mga leader sa simbahan. Maigo gid sila ani. And really, no, the truth is going to be painful if it's going to be correcting an area of your life na love pa nimo. Dili pa nimo makita sayop.
pag ingnan og mahatag ang kamatuoran sa Dios, sakit gayud siya. It has to be a humble heart of a child of God, no, that can receive it, believe it, and follow it. Pero kung niabot na ang punto katong parang ingon ganina, no, gahi na og hayagan nimo og kamatuoran, lahi ang reaction. They will hate the light. No? And so 1 Timothy 1:3, no, sama sa gihangyo ko kanimo, samtang nagpadulong pa ko sa Macedonia, gusto kong mabilin ka. He's talking to Timothy. Meaning, nakagawas niya si Pablo, bisita na siya sa Episo, kita niya ang problema sa simbahan sa Ephesians, tawag niya si Timothy, kuan sila, yan na yung gitugunan. No? Sama, mo na yung pasabot, sama ka, gihangyo ko nimo, Timothy, pabilin na lang sa Ephesians, B. Adto ka sa simbahan sa Ephesians, B. Problema ka sila dito. Tabangi. No? Adtuin sila dito. Pagpuyo dito. Pagpastor dito. Tabangi ang mga leaders dito nila na tutuman sa Diyos. Muna yung ingon, gusto kong magpabilin ka sa Episo kay magpapila ka mga tao nga nanudlo og mga pagtulunan nga sayop o kinahanglan nga pahunungon mo sila. Do you realize that God, no, part yun sa leadership sa church is that those who are teaching are leaders. Unsay gibilin ni Pablo o gisugo niya, na ay certain men dara sa simbahan, Timothy, na imo gyud silang paundangon na. Leaders na sila ha. Mas bata kanila ha. Pero tumana ang pulong sa Dios. Buhata ang kabubuton sa Dios. No? And so, that's why, makita niyo fast forward sa Kapitulo 5, verse 21, hatag niya ang sugo sa usa ka, no, ang charge. Ang charge is like, imong gihatag sa usa ka sundalo. Mo ni imong marching orders, Soldier Timothy, young Pastor Timothy, sa atubangan sa Diyos, og ni Kristo Jesus, og sa balaang mga anghel. Bugat kayo, no? Dili lang si Pablo na iyang autoridad, iyang gusto, o iyang ano. But this is really, no, in front of God, the Son, and all the angels in heaven. Giawhag kita. Tumana kining mga maong mga pahimagno sa walay pabor-pabor. Kung kinsa na sila diha sa sulod sa simbahan sa Ephesus, nakilanglan nimo koreksyonan, buhaton kini, tumanon kini, kinsa sila tanan, buhatan na tanan. And so you really see, no, na it had to be someone that is biblically qualified, like Timothy, goes there really with the maturity, with the obedience, with the trust in God and His ways to correct, to follow, and to lead the church. Ug naagid ni siya, dili ni siya tamis. Dili nimo ma-picture out diri na ang tanan simbahan sa Ephesus nagpatumba og baka, nagpatumbag mga baboy sa kalipay nila. Hi! Wow! Nindot kini imong gipangsulti, Timothy. Let's celebrate every day, no? Sakit ni na proseso. Taas ni na proseso. I tell you. But always na ay paglaom, pag-asa, nanindot kayo ni siya. And so, ikatulo, no, ang mga kwalifikasyon, wala naghisgot og unsa sila kahanas mo trabaho, unsa ilahang, no, gipangbuhat, kung dili kung sa ilahang spiritual na pagkahamtong og sa ilahang karakter, sa ilang kinaiya. Manotice nimo later as we go through the biblical qualifications na gihatag ni Pablo sa usa ka elder, it has nothing to do with pila ka buok ang iyang napabaptize, pila ka buok ang iyang napatukod na simbahan, pila ka buok pusti ang iyang napatindog diri sa ato ang kuan, pila ka lingkuranan ang iyang nadonate, no, dili sa ingana na mga qualification. But it's sad, no, because daghan sa ato nailhan na to, or maybe nadunggan na to, nahimo silang leader precisely for that. Maayo sila na mga negosyante, maayo sila na mga generous na mga tao, mga kanang sa mga buhat nila, effective sila sa ilahang mga field of work. Expert sila sa ilahang field. And ma-assume din nato, no, since maayo man kayo siya na leader sa gawas, maayo na siya na ma-leader din sa simbahan. And only to find out, tungod kay wala man gi
nakita ni. Wala man ni gibutang sa pinakauna na ginatanaw na to, what to look for in a leader. Sayop day atong nabutang. And so, take note na the qualifications na gihatag has nothing to do sa ilahang mga skills or ilang ginabuhat, kundi looking at the character, the spiritual maturity, no, the heart, the character of the person. That's why moingon sila, busa kinahanglan na dili masaway ang usa ka pangulo, usa ka leader, usa ka pastor elder sa simbahan. And etc., etc. And so, ang ikaapat, ang Diyos naghatag sa taas nga sumbanan para sa elder. Dili si Pablo ni birok ang kabubuton sa Diyos. Naghatag aning taas kayo na sumbanan. No? And then, dili siya sayon at all. Kung wala ang tabang sa balang espiritu, wala niya ginahimo o ginaguide o ginamold o shape already the person's life. Meaning, if mutanaw man ta og mga future candidates in the future as elders lugar that will try to look and appoint, no, ang atong tan-awon is unsa na nay ginabuhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Dili pa sa iyang potential, pero unsa naman karon ang ginabuhat sa Ginoo sa iya. Niabot na ba siya sa punto sa iyang kinabuhi na hinog na siya, no? And then mo na karon, no, na taas ni siya, dili ni siya something na we can fabricate, and whole na siya. Taas, and it should be. So the church should not lower the standard kay maingon ta, hala, tulo ra man ta kabuk. Mangita na lang taglain para ma-fill na to atong quota na napat na pulo. Dili. Kung tulo ra gyud ang kwalipikado sa atong panahon sa GCAP, then tulo ra. Pero kung maingon pud ta na 20 kabuk ang kwalipikado, then 20, no? Kay as that ang Dios man ang nagatawag, ang Dios man ang nag-qualify, ang Dios man ang nagamolde, kita mo andam ta, no? Na kung mo na ang gidala sa Dios, Ginoo sa ato silang i-recognize. Ika-5, taas ang sumbanan para sa usa ka elder, pastor, tungod kay dako ang mahimo niyang kadaot kung mahimo siya usa ka leader. The standard is high because the cost will be very high if palyado ang leader. So dapat dili ka basta-basta magpasulod or bu-appoint kung dili qualified. Dili na to pugson, in other words. Kay taas kayo ang cost. Kung ingon pa si John Maxwell, ang tanan leaders na sila influence. No? All leaders have influence. Ingon si Hosea 4:9, kung kinsa may mga leader nimo, mga pari sa inyong mga kahimtang, ang mga tao, ang mga katauhan, magkapariha sila, musunod sila, ma-influence sila. Naamang yung leadership influence. So if you have a good leader, then ma-influence mo for good. If you have a bad leader, ma-influence ang katauhan for bad. And so, no, tungod ana, daghan kayo stories in the Old Testament na tungod sa mga failure in leadership, damay tanan. Damay tanan katauhan sa Dios. No? Usa na, silutan ko kamo tungod sa inyong mga daotang gawi. Balusan ko kamo sa inyong gipanghimo. Naagi day tay responsibilidad, GCAF pod, no? Kung kinsa pod atong natugot bilang leaders, dili po day na sila ra man tanan si Lord, sila ra man tanan Lord, naa po day tay accountability sa Dios. That's why costly kayo siya. Mateo 24:11-12, Jesus would put it this way, ang kaning the costliness, no, of wrong leadership. Mutungha ang mga mini nga mga propeta, mutungha og daghan ang ilahang mapahisalaag. Jesus already warns us what's going to happen. So kung kumpiyansa kita ba, buutan mo gud sa Lord, effective mo gud sa Lord, dagan kasi natabangan Lord, and atong matugot ning mga leaders na magpadayon, dili gamay ang ilahang madalahig, daghan. So which is more loving, no? Para sa ako, murag, dili man siguro na to pwede ma-excuse na,
Sagdi na lang na sa Dave kay total daghan man kay sa ginatabangan. Mas concern ko sa kalag sa kana na leader sa iyang relasyon sa Dios nga nasalaag na siya, layo na siya ug sa madamay. No? So kita pod anak pod ta, no? This is not something na iyang sa una natabangan mo ko niya, Lord, grabe ka utang loob na ako, Dave. No, tan-awon nimo ang present day as we will look at that in the next few weeks, no. This is a present day evaluation. Kung sa una maayo, pero kung karon lahi na, then dapat naagi di ay gapoy action. And so, ingon sa kung si Pedro maingon siya sa 2 Peter 2 verse 1, no. Kani sila magdala sila sa mga pagtalunan nga maoy makaguba sa mga pagtuo sa Dios. How many do we know na na-stumble sila sa mga leaders? Na crush sila, ug maingon sila, di na mi makasimba, di na mi makatuo sa Dios. Ngano man, naamang ko'y nihitabo ni, na kani, leader sa usa ka simbahan, mo niyang gibuhat, mo niyang gitugot. No? And na-enkwentro gyud nako ni in year 2019 when I had to go to a lolo and a lola. And mo ang iyang gisulti sa ako when we were facing him. Because naatay pastor diri na nakakommit og great sin. No? Pag duol nako dito sa lolo lola, nangay kog pasaylo sila, ingon sila, unsa man mo diha pastor? Wala man mi nagkulang og sumbong sa inyo sa unsa ilang ginabuhat sa among apo. Pero wa man mo'y gibuhat. Dili nami makasimba sa inyo, kuyog. Grabe, no? Naagi na great consequence will happen. And so, daghan ang mosunod sa ilahang makaulaw na binuhatan, madamay, mo na si Pedro, if leadership has influence. Sa 1 Corinthians 11:1, mo niyang ika-unom. Ang biblical elder nga manguna pinaagi sa panig-ingnan unsaon pagsunod kang Kristo. Okay. Biblical elders lead by example. Okay? Biblical eldership is a leadership that is leading by example. Exemplary in nature siya. That's why madunggan nimo kang Pablo, maingon siya, mo ni akong gibuhat, mo ni akong gi-make sure, no? I did everything right among you, sunda ko. Sunda ninyo ako kay gasunod ko usab ni Kristo. GCAF, we should have and pray for leaders, biblical elders and pastors that are following Jesus Christ and leading by example. How does it look like na ang usa ka amahan will love the Lord? How does it look like na ang usa ka leader will love the Lord? This is what it looks like in life. No? They live out their love and faith in the Lord and makita ni sila ng mga prutas. Ug kita dayon musunod nila maingon, wow, ingani din itsura. Ingani din magtudlo sa ginikan sa mga anak. Ingani din mo involve sa simbahan. Ingani din no. So that's really the beautiful thing na when God wired us, we learn by example. Katong mga sanggol pa ta, nag-learn ta sa mga examples sa atong ginikanan, how to speak, gisunod na to ang ilang istorya, di ba? Gi-follow na to ang ilang paglakaw, o that has been the way of life. We follow, we imitate. Busa ingon sa Filipos 4:9, sundan ninyo ang tanan nga inyong natun-an sa akong pagpanudlo og mga binuhatan. We were made to gain faith by the hearing of the word, and we were made to learn how to walk it, exercise it by following the examples of our leaders and our brothers and sisters. So to conclude, no, para atong i-landing, tagaan ta mo og usa ka thing na maampuan na to gayud ni siya, no, tulo ni sa kabutang, pero please GCAF, let's start praying for the kind of elders in GCAF na God would, diba? That God would be glorified. The kind of elder and pastor that we would long for and would glorify God, and that we could glorify God together. If you can imagine, no, that if we will have elders
who will be kanang engaged, no? Who will be there for us, who will be leading by examples. So, mo ni ato ang iprayhan. Pray. Pray that in the next few weeks and in the next following years, no, na God will give us, God will help all existing and incoming elders that we, apil ko, will become examples for you. Examples na makaingon mi, follow my life as I follow Christ. Just like Paul. Hindot kayo no if this is gonna be a reality for GCAF. Ikaduha, let's pray na ang atong mga present and incoming elders and future elders will be open, no? Maging transparent sila sa ilang lives, maging accountable sila sa ilang lives in the Word of God, and dili sila maging distant and far as if wala sila labot sa life and involvement in the church. So, let's pray, no, na money ang the kind of leadership sa ato, humble servitude, no? Just like Jesus Christ. Let's pray na mahimo ang tanan, present and future elders as active and engaged shepherd. I was talking to a young woman, siya, it feels so good no na ako'y bana na naglove ni Lord and really is doing the headship and the leadership of the Lord. I feel so safe. Siya. It's so wonderful. And so, mo na atong gusto no na we would have a kind of leadership that would be active in loving and following and trusting the Lord. They will be engaged pastors, dili lang sa na positions of leadership, but are really actually loving the people and leading the people. And that is, no, there are many more, but for the sake of time, dinita, muundang. Let us, no, be reminded na ato ang punto here is that we want to be praying for leaders in GCAF that will be biblically qualified by the Lord. Let's pray. Ginoo, salamat Lord na kani na proseso imo kani siyang gisugdan before our time. Imo kani siyang gisulat Lord o giandam, even Lord nakita namo ang nahitabo sa simbahan sa Ephesus, sa amo ang igsuon na kang Timothy, kang Pablo, og ang ilahang giagian nauna sila Lord. And so we can learn from the good examples in the past. We can learn from the mistakes, from the sins of leaders in the past, para makalikay kami, makarepent kami dinhi bilang imuhang simbahan, imuhang lawas. Ug moingon mi Lord, dili mi mosunod sa katong mga mali. Dili kami namo ni buhaton, gusto buhaton sa kaning mga dili makapahimaya kanimo, kun dili Lord ang mong gusto tumanon og saligan ang imuhang pamaagi, imong ways, even in how we choose our leaders, how we follow, and what kind of leaders who we follow. Amo kaning sundon ug amo kaning tuon, good Lord, na mo kani ang the best way how we could lead and shine as examples in this world. Thank you, Lord, that imo kaming gihimo o giluwas. Kitagaan every spiritual blessing. We are all rich by the grace of God. O ikaw pod, Lord, holy, and your ways are right, just, perfect. And you can be trusted even in this. In Jesus' name, amen and amen.